Ania ang kamatuoran. Ang unod iya sa yawa, apan ang espiritu iya sa Dios. Matud pa ni Apostol Pablo, karon ang mga buhat sa unod dayag, nga mao kini, panhapaw, daotang pagpakigilawas, kahugaw, kaulag, pagsimba og Dios-Dios, Pagbaton o abilidad sa pagpamarang. babasa sa Galacias 5, tudling 19 o 20. Intigus sum credo pater mitam corpus spiritu Deus Deus mecam corpus meum materam tam crus metamicai. Kita ang kapugatan. Kana ang kapunuran. San asas. Kasi mo din iba sa iyong sakit yung kayo! Sorry! Bakit sa lupi? Ikaw ang timagdanggan! Sabali! May uhipan na ikaw ang timagdanggan! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalot palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidontan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagom, mukirig siya. Yan ka ba? Antonio! Yan ka ba? No! Napalito! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupot. Ikan pa kaniyan tuwang karon ang kalimut-mutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol ini. Ikay makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez, sa direksyon ni John Gomez, music and sound effects Randy Padayaw Suson, recording editor Ariel Mancao, mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga pakukang upuhipan. Iyong utok. Ang mga kaliwat. Matod pa ni Apostol Juan, og kining maong pamatuod nga ang Dios nakahatag na kanato sa kinabuhing dayon, og kini nga kinabuhi naa sa iyang anak. Siya nga nakabaton sa anak may kinabuhi, og siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios, walay kinabuhi. Ang inadaw-adaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 5, tudling 11 ug 12. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Ilabay na to ang mga dinamita dyan. Diyan. Unsa? Kinsa ka tingog ni? Mambot! Huwag ko may paro!
kang tigong. Wala lagi kong kahibaw. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugidlanon. Ang mga kaliwat. Ko mahibaw. Kaluoy paminaw siya tigong kaya. Naghilak dyan. Naghilak ang tigong. Kahilakon ko dyan. Kahilakon ko. Mahilak ka. Mahilak ka dyan. Diyan. Ano ba mo ron? Diyan. Ma! Rene! Si Mama karon dyan. Itawag ko ni Mama dyan. Pauli sa ato diyan. Oh, Ma. Pupuli ko sa ato. Pauli sa ato, Dong Rene. Oh, Ma. Pauli ko sa ato, Ma. Ma. Dyan? Ma. Kamu lagi sa ang tubangan, Ma. Oh, dyan. Niabitaw ko. Ma? Rini? Anak? Naraman lagi ka, Ma. Udong, Rini. Uy. Gagsa ko, Ma. Gagsa kayo, Ma. Oh, dyan. Anak. Gagsa ko. Udong, Rini. Kitog na ako, Ma. Gagsa ko, Ma. Kaya bitaw. Higa ko sila ikaw, anak. Higa ko sila ikaw, hugot tayo. Nangalagkit ang mga unod ug mga bukog nila ni John o Rene. Daan ko kamong gipasidan at John. Dili mo makamahal na. Gigamitan mo ni Amanda og hypnotist. Gipankamutan ako nga manibawaan kung apil ko pa sa pagplano aron patyo ng akong anak. Wa ko'y labot. Apansuod na ako si John. Misuway kagtabang niya. Naibaw ka sa mga regulasyon sa sama nato, Amanda. Limitado ang makatabang sa dili hinungdan o dili sakop sa kaliwat. Ano, gon? Kung apil ka pa, naapil na sa ang imong lawas o kabungkag. Ano, gon? Nga wa mamatay ang imong anak. Mao'y anog niya ang imong anak. Kaya apil siya sa plano sa pagpatay ni Antonio. Dan, bantayin niyo kay sobra pa ang mahitabo ni Loretta sa nahitabo nila ni John o Rene. Amanda, kanunay kong kigutom. O ang makatagbaw na ko, mao ikaw o si Loretta. Ganon ko kamong pohe, Matilde. Ingon ni anang imong gibuhat nila ni John o Rene. Miturok ang mga butlog-butlog sa ilaw sa ilang panik. Kung nanggawas ang mga dagkong bakukang nga may sungay. Sama anang nikamang nga mga butlog-butlog apan mga dagko di ang bakukang. Dili man ka na problema, Matilde. Akong kanon kining dagkong bakukang nga may sungay. Lamian kaayo.
Ni ay ako dawata. Gito ka rin duha gusto na yung akong agdan. Ikaw pa ang imong luyo. Milihok-lihok ang imong ikog. Tulog ka adlaw ang duha ka sungay sa imong agtang. Og tulusab ka adlaw ang ikog sa imong luyo. Mabaws ko. Dawata ni. Hain man ang akong dawata. Unsam ay akong dawata. Buko. Tulog ka adlaw nga ingon ni ana ang imong kahimtang. Ug tulusab ka adlaw nga dunay duha ka sungay sa imong agtang. Ug tulusab ka adlaw ang ikog nga nasa imong igot-igot. Kansi ka. Kay 90 anyos na. Natiguan ka na. Ay pa ang tiguan. Unsay tiguan? Na 90 anyos, bitaw. Usa ka na katuig ang edad. Animal ka! Demonya ka! Ay. Ikaw, asawa ka ni sa Bugnoon ka ni. ang siya may kasta nino. Nauli na ba ka sa Mama Matilde? May kampa ang pultahan sa iyong kwarto. Ni ano di ay? Mama Matilde! Kinsa man di kawang? Loretta. Kinsa ka man? Mama Matilde ko nimo. Giatake ko ni Amanda. Mama Matilde! Ako lagi kini. Ako ni animal. Demonya nga Amanda. Niya pa'y sungay sa akong agtang. Niya pa'y ikog sa akong luyo. Grabe na kini iyang kipuhat, ma. Mausab ang naitabo niya. Natiguang usab siya. Gibutangan ko usab siya duha ka sungay ug ikog sa iyang luyo. Tabla. Patay na sila si Jan ug Rene. Naunay sila sa ilang dinamita nga ilauntang ilapay ni Amanda. Sila si Jan ug Rene ang nabungkag. Nakinilo-kilo ang ilang mga unod ug buko. Hain man tong inununan nga uhipan. Ipaduol na ko, Loretta. Ang adobo nga mga bakokang hain. Naras sa mga tubangan. Wa ka pa ba naanad sa imong nakita nako nga magkaon og uhipan og bakokang? Siya, Rosadoy. Buhi gyud si Antonio. Buhi. Dakong buhi.
Dili sayon nga madutlan si Antonio. Tungod kay naa si Amanda. Apan madutlan siya og hinagiban, Loretta. Pinili nga hinagiban. Dili ordinaryo nga hinagiban. Naa sa altar, sa kalabera, sa apuhan sa akong apuhan, ang maong hinagiban. Karon mangutana ko nimo. Unsa naman? Kumusta naman ang imong kasilag ni Antonio? Adlaw-adlaw mitubo ug misamot kadako ang gipati kong kasilag ug kaligot-kot sa maong lalaki, ma. Kon mao ka na, partya siya. Kinahanglan ikaw ang mangunay pagpatay ni Antonio. Partya siya. Gamita ka itong hinagiban nga kung giampuan. Mao kato'y tampok sa kasing-kasing ni Antonio. Hain ang maong hinagiban, Mama Matilde. Bakit ako sa hinagiban nga mo akong ipatay ni Antonio? Desidido si Loretta. Hangtod asa kutob kining away sa ilang mga kaliwat. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati subon pa mga sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Dalit ka nato sa RMN Drama.